ang pagpakli sa bag-ong kasabutan. Nining uluhan atong isigutan ang 27 ka libro sa Bag-ong Testamento. Ikaduha, duha ang mga testamento sa Biblia, kaya ang Dios nagbag-o sa daang kasabutan pinaagi siyang anak si Jesucristo. Og ang ikatulo, ang unod sa Bag-ong Testamento mao ang misteryo ni Jesucristo. Kini nga tema silbig pagpresentar lamang sa mga basahon sa Bag-ong Testamento. Ang dugang kasayuran sa unod niini ipresentar sa sunod nga ang sa BPB. Unahon nato paghisgot ang mga ebanghelyo. Ang unang upat ka basahon sa Bag-ong Testamento mao ang gitawag nga ebanghelyo. Kun maayong balita, Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. Gisulat kini mga libruha alang sa mga gustong magpasakop sa Kristohanong mga katilingban. Nga sa ato pa ang ebanghelyo silbig katekismo alang sa bag-ong miyembro. Ang ebanghelista mo presentar sa misteryo ni Jesucristo sa paagi nga masabtan sa mga sakop sa iyang katilingban. Diya sa pagpaila kang Kristo, ipasabot usab niya kung unsa iyang mensahe ang gingharian sa Dios. Ikaduha, ang libro sa mga buhat. Ang ikalimang libro sa Bag-ong Testamento mao ang basahon sa mga buhat sa mga apostolis. Si Lucas usab ang nagsulat niini. Gusto niyang isaysay ang mga panghitabo sa sinugdanan sa simbahan nga sa ato pa sa unang kaliwatan sa mga Kristiyanos humana sa kamatayon ug pagkabano ni Jesucristo. Mao kini ang gitawag nga apostolic era o panahon sa mga apostolis. Pinagi sa gahom o giya sa Espiritu Santo ang mga apostolis, labi na si San Pablo, nagpadayon sa pagkaylap sa maayong balita ngadto sa tanang mga nasod hangtod nga kini niabot na sa Roma, ang uluhang syudad sa imperyo. Nagpaklaro kini nga ang gilaraw sa Dios nga kaluwasan dili lamang alang sa mga Hudiyo, kundi alang sa tanang katawhan. Tungod nini ang katilingban sa mga apostolis nahimong sakramento kung timaan nga makita sa paghari sa Dios. Ang sunod nga mga basahon mao ang mga sulat. Gibahin kini sa tulo ka grupo. Ang mga sulat ni San Pablo, ang mga sulat ni San Juan, o ang ubang mga sulat. Makita nato kini nga sa sulat ni Pablo adunay napulo. Sulat ngadto sa taga-Roma, 1 Korinto, 2 Korinto, 1 Tesalonika, 2 Tesalonika, Filipos, Filemon, Galacia, Efesus o Colosas. Ang ubang mga sulat adunay 8. 1 Timoteo, 2 Timoteo, Tito, Hebrew, Santiago, 1 Pedro, 2 Pedro o Judas. Og adunay sulat ni Juan. Unang sulat ni Juan, ikaduhang sulat ni Juan ug ang ikatulong sulat ni Juan. Og ang total nini 21. Gisulat sa mga apostolis kini mga sulat agig paluap sa mga katilingban nga ilang gitukod og alang usab sa pagtubag sa ilang mga problema. Tungod kay daghan og nagkalain-lain ang mga tinuuhan o mga filosofiya sa palibot, ang mga bag-ong sakop sa mga katilingban nalibog og naluya sa ilang pagtuo kang Kristo. Sila mismo nangayo og pagpasabot sa mga apostolis bahin sa doktrina sa simbahan. Pinagi sa mga sulat ang mga apostolis nagtabang sa mga Kristiyano sa pagsabot sa misteryo ni Jesucristo, sa pagkinabuhing Diyos nun, sa pagkasimbahan sa Diyos, o sa mga tulubagon sa matag usa sulod sa katilingban. Ang ikaapat, libro sa Anggipadayag. Kining libro ha gisulat aron pagpadasig sa katilingban Kristohanon nga ana at taliwala sa paglutos. Nahitabo kini sa panahon sa mga Romanhon. Sa dihang ang ebanghelyo ni Jesucristo nagkailap sa lain-laing mga lugar sa imperyo. Ang ubang mga hari sa Roma, sama ni Nero o ni Domiciano, mabagis kayo sa paglutos o pagpatay sa mga Kristiyanos. Pinaagi sa mga simbolo, code language, ang manunulat nagpasabot sa katilingban sa prohekto sa kagamhanan sa Roma batok sa prohekto sa Dios. Dili ang hari sa Roma ang adunay kontrol sa kasaysayan kung dili ang Dios. Busa mahinungdanon kayo ang paglahutay sa pagtuo hangtod sa katapusan, kinahanglan magmakununayon ang mga Kristiyano sa gugma, paglaom ug hugot nga pagtuo. Atong isgutan ang unod sa bag-ong kasabutan,
ang misteryo ni Jesucristo. Ang tanang mga libro sa Bagong Testamento nakasentro sa misteryo ni Jesucristo. Sa mga ebanghelyo gisaysay ang iyang pagkatao, kinabuhi, mensahe, mga buhat, kamatayon ug pagkabanhaw. Gikan sa libro sa mga buhat hangtod sa libro sa ang gipadayag, gimantala sa mga balaang manunulat ang misyon sa simbahan ug ang pagpalambo sa mga Kristohanong katilingban gumikan sa pagsangyaw sa maayong balita ni Jesucristo. Tataw kayo nga aduna kitay Bagong Testamento sa atong Biblia tungod kang Kristo. Kung wala si Jesucristo, wala ang simbahan, wala ang Bagong Testamento, wala ang mga doktrina. Sa samang panahon, aron masabtan ang misteryo ni Jesucristo, kinahanglan basahon ang Biblia, tun-an ang mga doktrina o ubang mga pagtulunan sa simbahan o puy-an ang pagtusulod sa Kristohanong katilingban. Sa giingon ni San Jeronimo, ang walay alamag sa Biblia, walay alamag ni Jesucristo. Busa diha sa Bagong Testamento, makaplaga nato tinabangan sa Espiritu Santo o sa pagtudlo sa simbahan kung unsa ang kinuyukan sa atong pagtuo. Dili kini usa ka doktrina, kundi usa ka persona nga mao si Jesucristo.